Daling narespondihan sa kabumbiruhan sa Dakbayan sa Danau ang sunog nga miulbo sa tindahan sa Barangay Poblasyon pasado alas 11:33 Biyernes sa gabi, Nobyembre 29, 2024. Sigun sa Danau City BFP, nadawat nila ang alarma sa sunog pasado alas 11:29 ug pasado alas 11:33 miabot ang bumbero sa dapit na kontrol ang kayo pasado alas 11:33 ug napaong ang sunog pasado alas 11:38. Mato ni FO2 Alvin Cortina, ang fire investigator sa BFP Danau City, ang sunog nagsugod sa tindahan ni Paul Almadin ug nitabok sa kasikbit nga tindahan. Mibutyag si Almadin nga walay tao ang iyang tindahan. Sanglit pasado alas 7 sa gabi, nanirado na sila. Gibanabana nga 39,000 nga kantidad sa kabtangan ang gibilin nga danyo sa sunog ug padayon nga gisuta sa kabumbiruhan ang hinungdan sa sunog. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.